pananghid ko nyo daan nga akong tangtangon akong face mask kay para maklaro ang akong tingog. Amen. Mayong hapon kanatong tanan ug mayong hapon usam sa atong hermano ug hermana mayores 2022, Mr. Ray and Mrs. Jenaline Labrado. For those who are following us throughout the world through Facebook page, live stream, virtual mass, to all of you, good afternoon, good evening, and good morning. Alang usab sa nagsunod sa ato ang DYRF radio station, kaninyo nga naminaw, mayong hapon kanatong tanan, og pit senior kaninyo. Niadtong Disyembre 21, 2021, miduyog ko sa kagulanan human sa 5 ka adlaw nga giwaswasan kita sa bagyong Odette. Miduyog ko sa katawhan nga nagmasulubon nga ako nga nagsaulog sa ika-19 sa ordinasyon sa kong pagkapari nga akong nadawat niadtong Disyembre 21, 2002. Pero sa kong pamalandong, pasalamat yapon ko sa Ginoo sa mga grasya sa bokasyon, grasya sa kinabuhi, maskig masulubon kay niadtong higayon na burn out pa, wa pay tubig ug mao. Salamat sa Dios karon 29 na kaadlaw nga milabay human sa bagyong Odette nga matud pa sa pinakasikat nga vlog ni Mayor Ahong Chan nga miingon siya, nakakauna ba ang tanan? Unya kay human sa bagyo 29 na kaadlaw, hinay-hinay na ang pagbangon sa uban og doon na gani tubig, mao na makaingon ko, nakaligo na ba ang tanan? Nakaligo na ba ang tanan? O kung nakabango na ba ang tanan? Human sa bagyong Odette? Mintras tanto nga napang bagyong Odette, naapata sa COVID-19, nga gikusukuso na punta sa bagong variant nga Omicron. Gani, na po yung bagong variant nga IHA, nga matud pa kuno sa uman, I hate you. Mga igsuon ko rin ni Kristo, sayod kita. Hinay-hinay na kitang mibangon, uban sa pagtinabangay sa matag usag-usag. Pagtinabangay nga makita nato nga kadaghanan sa mga ahensya, kadaghanan sa mga religious organizations ang ginatawag natong relief operations. Ang atong Cebu Caritas, Archdiocese of Cebu, nga kadaghan ng mga parokya na tabangan, o atong mga SBD fathers and community, mihatag po silang panahon sa ilang relief operations pagtabang sa mga igsuon nato nga napiktuhan sa Odette. Mga igsuon, para nako kining tanan, haom kaayo sa ato karong kausulugan nga tema nga ato karong gipamalandungan, Santo Niño, Source of Communion, Life for Mission. Kining atong gibuhat mga igsoon, tanan atong gibuhat 2 years na kita sa COVID-19, unya gikuso-kuso pata sa Odette, kining tanan panaghiusa ni siya. Gani akong nabatian, uban nga mga ahensya aron lang pagtabang sa pagpatindog sa mga puste, Vico, Civico o Mico. Lain-lain nga mga katawhan ni Miyari, taga Bulacan, taga Iligan,
sa Luzon, mianhirang 24/7 ilang trabaho aron lang pagtabang, pagpabangon sa atong kahimtang karon. Kining tanan mga igsuon, makit-an gid nato ang tinuod nga debosyon ni Senyor Santo Niño, kay dinhi makita nato og madayag ang tinuod nga panaghiusa, the act of communitarian spirit nga magdulong kanato sa kinabuhi sa misyon. Mga igsoon ko ni Kristo, naghisgot ta og debosyon. Ang lintunganay nga kahulugan sa debosyon means relationship. Nagdebosyon ta ni Senyor Santo Niño aron mapahimugan nato, aron mapahinatman nato ang atong relasyon ni Senyor Santo Niño. Og sayod kita ato ning gipadayag sa atong pagtabang, pagpakihilambigit, pagpakabana ngadto sa uban. And that is why mga igsuon, devotion means relationship. Ug sayod ta aron paghatag o kahulugan sa maong relasyon unsa may himuon. Mga igsuon, makit ang ginaha nato diha sa example sa manag-uyab, di ba? Ang lalaki kakita siyang babae, aron siya makigrelasyon sa maong babae, makigsuod sa babae, daghan siyang gamiton pamaagi, and most importantly ang iyang himuon, pakig-istorya. Makig-istorya siya sa maong babae aron makit-an ug makuha niya ang babae tungod aduna say tumong og tuyo nga makigrelasyon sa maong babae. Mausap kini baya mahitabo mga igsuon sa atong konteksto, sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Nangita kitang pamaagi, nagbuhat kita og mga pamaagi aron kita makigrelasyon, makigsuod sa ato nga manghal nga Ginoo. Para nako mga igsuon, ang atong tema, it's very fitting sa mao nga karon tawag sa atong Santo Papa Francisco, the Synodal Church. Nga diin, we are journeying together, nakigiusa kita, nakigdurot, nakigsandurot kita, nakiguban kita, aron ang maong Synodal Church atong makabot. Participation, communion, and mission arang sa kahulugan sa ato nga pagkasimbahan. Atong mapukpo og ato niyang mahuptan kining tinuod nga Synodal Church, pinaagi sa participation, communion, and mission, pinaagi sa dialogue. Dialogue is the essence of being one another. And that is why mga igsuon, dili ba makabot nato ang maayong relasyon kung dunay panag-istoryahanay? Kung dunay panag-istoryahanay, makita nato ang hiyas sa pag-abli, openness, acceptance, pagdinawatay, ag ang pagpaubos, humility. Openness, acceptance of humility, mga igsuon, kung anaa ang tinuod, the essence of dialogue. Para nako mga igsuon, nindot ni nga atong pahiladman ang ato karon nga gibuhat duha na katuig na karon, di ba? We are reminded always of health protocols, wearing face mask, physical distancing, sanitizing. Tuguti kong mga igsuon nga ako kining sawan ug akong pamalandungan ug atong pahiladman sa konteksto sa ato nga kinabuhi. Diha
sa essence of dialogue nga dunay openness, dunay abli ang atong kinabuhi pinaagi sa pagsulob sa face mask. Nagsulob ta sa face mask in spiritual aspect because you and I, ikaw ag ako, binunyagan. Imahin og larawan kita. Atong gisulob ang atong face mask because we are beloved children of God. Atong identity. And that is why, kung doon na kita'y identity, imahin og larawan sa Ginoo nga atong gisulob, hinaot unta. Adunay pagsinabtanay, adunay pagrespetuhay, dili magdinaotay, kay ang pagsulob di ay sa face mask, atong gisulob ang imahe ni Senyor Santo Niño nga anaa ang pagrespeto, paghigugma sa matag usag-usag. Physical distancing nga diin diha nato masabtan in spiritual aspect the acceptance of one another. Nag-physical distancing ta, naglagyo ato ang distansya. It's not that our physical nga kita ga distansya, but we distance ourselves sa mga attitudes, sa mga behaviors nga maoy makapatukmod nato sa paghimo og daotan. Physical distancing in spiritual aspect that we must accept of who we are. We must accept the persons in front of us. Acceptance because diha sa atong pagdawat sa kaugalingon, atong gidawat nga kita di ay anaa ang tinuod nga pagdawat nga kita masalaypon. Washing of hands, sanitizing, humility. Nganuman, ang paghugas sa atong mga kamot, mauni ang tawag sa paghugas sa atong kagalingon. Paglimpyo sa atong kaugalingon. Gisanitize ang atong kaugalingon. Paglimpyo sa atong konsensya. Mga igsoon ko din ni Kristo, matod pa ni Archbishop Socrates Biligas, ang pagduol sa Ginoo, the confession is just like a taking a bath. Nga naligo kita sa grasya sa Ginoo. Tistingi, ayaw kaligo og usa ka semana. Kay mutuo kitag sa dili, tuo na lang para madali, kitang tanan makasasala. Sa usa ka adlaw, kapila kita nakasala. Kung atong ihapon siguro, pamalikas, pamakang, purting dagana, kada adlaw. And then, usa ka semana, ayaw kaligo, ayaw dool kumpisalan. Usa ka bulan, ayaw kumpisal, ayaw ligo. Di ba unsa itsura nato? Malnourished. And that is why we must wash ourselves with the presence and mercy of God through the sacrament of reconciliation. Mao ni mga igsuon ang tawag nato karon. Nag-face mask ta aron abli atong kinabuhi that we are the image and likeness of God. Physical distancing ta because we must accept one another sa atong pagkasamalaypon. Mo distansya kita sa ato ang pagkamakasasala sa mga daotan natong binuhatan. We wash our hands because we are called to wash ourselves by the mercy of God. Pinaagi sakramento sa pagpangumpisal. O ang ikaupat, vaccination. Vaccination aron pagtuslok diha pagyud sa grasya sa Ginoo, sa gugma sa Ginoo, sa batubarani sa gugma sa atong kinabuhi. Mao ni mga igsuon sa akong pamalandong nga gidibuhat nato ni individually. Face mask, wash hands, physical distancing, vaccination, but individuality brings to communitarian spirit, because this is the life of the mission of the church.
Mga igsuon ko din ni Kristo, ang Ebanghelyo karon, simbolismo kayo. The gospel of today is very symbolic. Nga diin, ang usa ka paralitiko, giyayungan sa upat ka tawo. Giyayungan, gitabangan, aron siya na ayo. And this is also call to all of us. Mamahimo unta kitang helpers, supporters, sa matag usa sa pagtimbayayong, sa paghatag og panahon, aron kining igsuo nato makabangon gikan sa sala, makabangon gikan sa maong kalisod, makabangon gikan sa maong pagsulay. Kay nasayod ako that you and I, ikaw ug ako, kitang tanan gihimong instrumento sa Ginoo. And please be reminded with these words, strong people stand up for themselves, but the strongest people are those who stand up for others. And that is why, my dear sisters and brothers, our health protocols become spiritual protocols, because we know we encounter many viruses of sins that block our relationship with God. Mga igsoon ko din ni Kristo, sa miaging tuig, sa Pista Senyor Santo Niño, ang Misa Virtual Mass sa chapel. In preparation to sa 500 years, karon niya kita sa 500 YOC, ang atong misa Basilica Church, makasisayon nga simbahan. And hopefully, prayerfully, next year, unta ang naandan nga mga kalihukan sa Pista Senyor nga adto na unta kita sa pilgrim centers o uban pang mga kalihukan nga atong gihimo kun kita huptan nato ang tinuod, the spiritual protocols in our journey of faith. Mga igsoon ko ni Kristo, nining santos nga misa, pangayoon ta ang dugang mga grasya nga atong gikinahanglan. Ang grasya sa pagbag-o sa atong kagalingon, pinaagi sa mga spiritual protocols. Ang grasya sa pagtinabangay ug paalagaray aron ang kahiusahan sa kalinaw sa kinabuhi atong mapuy-an. Ang grasya sa kaugalingon nga malig-on kita sa atong pagtuo, nga makaplagan kita ug makapalahutay sa tinuod nga mga hagit sa kinabuhi alang sa atong kaluwasan. Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño!